Nakoy istorya ninyo mga kachikin. Nay babae. Oh. Karon kay nakakita man siya og 500 dito sa dalan. Dali din sa dagan, gikuha niya ang 500. Si kuha niya. Pagpunit niya aron ditso niya gibutang sa bilahan. Kay aron nay makakita. Ay aron nay Nay mangit. nay mangita. Wala di na niya maibalan, ay di wala na niya maghibalo kay nana siyang bilahan. Dagan din siya kay excited kay 500 god. Dagan din siya adto rin siya sa mga mingaw nga dapit. Yan ang gitan-aw ditong 500. Tan-aw ni 500 imbis ang 500 dito tao na nampiling. Pag tan-aw niya ron nanapong. Gibahuan. Gago! Karon bitong panahon na, naglibog jud ko ba. Kay sa una bata pa ko, ihinon ko sa mama. Katulog na. Dito ganahan matulog kay bata. May dula rin huna-huna. Latuson tag maayo. Birahan tag maayo sa ginikanan. Karon nga dako na, ganahan na kita matulog. Latuson lang gihapon ta. Si katulog, way trabaho mahimo. Oh, hi. Wait a minute. Nako istorya ninyo, nay magbarkada, Oh. buta o bungol. Oh. Karon kay nagkasinabot sila nga mamutong daw sila. Oh. Karon tuod, saka ang bungol. Ah. Saka, ay kay saka ang bungol. Ana day nang bungol. Wala ta diha kay ako nang ihagbong ang butong. Nindot kayo ni. Sus kay nga naman ang buta. O sige, hagbong na. Karon kay pagkuha sa butong sa bungol, nahilos yang tiil. Nagubo diretso sa ubos. Boom. Ana din ang buta. Oy, nara nahulog na. Kapa din siya sa sagbutan. Sus, pag ana niya, paghawid niya kay ang hagbong man day kay bungol man day ito. Hikap na siya. Sus, kay ang hikapan, utin man day ito. Nisinggit na siya. Ayaw na kay turok. You serious?